Gibanatan ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte si President Bongbong Marcos ato sa peace rally ato sa birthday sa amahan ini nga si kaning Pangulong Rodrigo Duterte niadtong Biyernes. Ang maong kalihukan gisalmutan sa libuang supporters sa kanhi Pangulo. Ani ang report ni John D. Esteban. Sige. Kining Marcosan nagpaka-Marcos gyud ka. Giupanan lang ka sa mo, Vice Presidente mo nang nakadiha! Marcos! Tanawan wala ka diha kung wala sila! Mao kini ang subling banat ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ato sa peace rally sa Davao City ato sa adlaw natawhan ni former President Rodrigo Duterte niadtong Biyernes. Sumala sa mayor, nagtuo siya nga may kalabutan sa 2028 presidential elections ang mga pagpang-ipit sa administrasyong Marcos. Naatay kontra karon sa politika nga di mo duwa og patas. Ikabalo mo ngano, pildihonon man. Tanawa ninyo tibok kalibutan, banha kayo kay ilang gipapreso ang tao nga way sala sa katawhan. Ginalihis matud pa ni PBBM ang issue sa 2025 General Appropriations Act o GAA o ang National Budget. Gipirmahan matud pa kini sa presidente taliwala sa mga blankong item. Kibaw mo anang mga tao nga gadulag, Chess. Oh, Chess dere, ana. Na checkmate man guna sila sa GAA. O kanang bay ka mo, checkmate gina sila. Mo gani, di ba dapat April motobag sila? Gibalhin nila after sa election. O kanusa sila motobag. Karon, kay kapildihon ng yun sila, gikaraw nila, nangidnap ang mga is. Nagpasalamat ang mayor sa parayong pagsuporta sa katawhan sa iyang amahan nga karon anaa sa The Hague, Netherlands. Human giaresto sa ICC niadtong March 11 sa reklamong crimes against humanity. Ang peace rally gisalmutan sa bagang duot sa katawhan. Dungan niini ang parawagan nga ibalik sa nasod si FPRRD. Mihatag sabog pahayag ang mga suod nga higala o mga kanhi opisyal sa administrasyong Duterte. Usa na kanila si kanhi LTFRB chairman ug usa sa mga abogado ni FPRRD nga si Attorney Martin Delgra III. Si Attorney Delgra ang usa sa mga nakauban sa kanhi Pangulo dihang giaresto siya ug nakiglali sa kapulisan labot sa legalidad sa pag-aresto sa kanhi Pangulo una siya gidala sa The Hague, Netherlands. Nakabantay nami nga di naging siya kagawas sa Villamor Air Base kundili isakay sa eroplano padulong sa Hague. Ingana kabastos ang gihimo sa yaha. His rights were violated on that fateful day of March 11, 2025. Mitambong si Senador Ronald Bato de la Rosa ug Senator Bongo sa maong rally. Nanawagan usab sila sa parayong pag-ampo alang sa kaluwasan ug maayong paglawas ni FPRRD. Nagpahigayon og candle lighting ang mga supporters dayon gitapos ang programa sa usa ka makahinganghang drone show isip tribute kang FPRRD. Kauban si Bebot Cajes ug Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.